The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, masinangkapan sa tanang maayong buluhaton. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation, to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted with the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, gikinahanglan ang atong susi sa atong tagsa-tag sa kaugalingong kalag, kung nabatay mga sala nga ipangtiner ni higayuna, ato kining hinganlan, ato kining isugid nga tubangan sa Diyos nga mahan, agi kining sunod sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo dili pa magtotoo, dili Kristohanon, gidapit ka sa paggamit sa imong kabubuton, paghimog desisyon, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word.
because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and definition. Because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize that this is our briefing. This is our means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore we ask that through the ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that His purpose might be fulfilled today. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyo mga higala, mga suki, mga igsoong magtutuo, niyan sa kita sa atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Karon ipadayon nato kadtong atong gi biyaan nga pagtulunan aniya man kita sa topic nga God's 10 problem solving devices for believers. Okay? Unas tanan. Ang Galatia 5:25 nagaingon nini sa in English, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Meaning, ang mga tinguha sa kinaiyang mga sala, the desires of the old sin nature. Kay kini manggod ang atong ipalikay sa Dios. Likaya nato ang pagdumala sa kinaiyang mga sala, nga madumala sa itong kinabuhi. Inay, ang Espiritu Santo maoy gikinahanglan nga maoy modumala sa itong kinabuhi. So ana ay unsa panagbingkil ang kinaiyang mga sala versus God the Holy Spirit, o kita nas taliwa papilion ta kinsa may buot nato nga modumala sa itong kinabuhi, Espiritu Santo ba o ato bang kinaiyang mga sala? Mao nang Galatia 5:25 sa di pa lang dugay atong ibasa nga paglakaw sa Espiritu Santo ug dili ka makabuhat sa mga tinguha sa unod, okay, the lust of the flesh, mga pangibog sa unod. Now sa diha hanggang sa ka magtutuo magalakaw nga mao man ni ang iyang modus vivendi, maglakaw sa iyang Kristohanong pagkinabuhi, he should walk in cadence with the Holy Spirit's perfect timing. Pareha ko kining in cadence, pareha nag-in-sync nga nahiluna, nahitok-takdo, tunong, you see. So, sa dihang sa ka magtutuo, magalakaw sa iyang Kristohanong pagkinabuhi, modus vivendi, gikinahanglan siya magalakaw nga tukma, sibo, in cadence sa unsa perfect timing sa Dios nga Espiritu Santo. Now, and that's how to be a winner believer. Nasayo na ta. Maura ka na. Maunay agianan o paagi nga ikaw kanang mugasibog nga tusunahan sa unsa pagka mananaog nga magtutuo. Sa dihang sa ka magtutuo, makakabot na sa iyang gitawag tag spiritual adulthood stage. Now siya might himo na nga usa ka invisible hero, ug definitely he is on good timing, right? Ngano man tungod kay ana naman siya in cadence, tukmang stepping ba with God's timing. Therefore, what is important here is to emphasize repetition and inculcation of Bible doctrine. See? So we can synchronize automatically sa timing nga hingpit, perfect timing sa Dios. Kay kung wa kay Bible doctrine sa imong kalag, it is definitely a life of bad timing on the part nimo nga magtutuo.
Bad timing. Ang mga dili magtotoo, ilan ning gitawag og gimalas o swerte. Okay? Ang mga magtotoo mo ni ilang lingwahe. Pan kanimo nga magtotoo, wa na dili na unta kana. Na pa may mga magtotoo mo gamit paghihapon yan, na nagatuo gihapon sila swerte o dimalas. Kaya wa man sila kanang alamag bahin sa grasya. They have no clue. Mao na, na klaro, na bisto, dayag. Okay? Obvious diha nila nga sila magagamit gihapon na ng mga sa mga sinultihan, pinulungan. So, ang kuwang riyod sa kamagtotoo, kuwang niya sa kinabuhi, mao ang Bible doctrine. Pulong sa Dios. Sa diha nga siya mohimo og desisyon. Bantayan gyud na nato. Matngunan gyud na nato. Nga sa diha nga kita mohimo og desisyon, kinahanglan nga ginamitan nato og unsa? Pulong sa Dios. Mao ra mo gud kuwang sa kadaghanan nato mga kaigsoonang magtotoo. Mao na dakong kulang sa ilang kinabuhi. Wa man sila pulong sa Dios diha sa ilang kalag. Mao na nga ang ilang mga desisyong himuon sayop gyud. Bad and wrong decision. So, hinumdumi ang personal sense of destiny alang kanimo magtotoo. Na kay personal nga kanang pananaw sa imong kaugmaon. Personal sense of destiny. Apan subo nga palandungon. Unfortunately, we will not be able to make this personal sense of destiny a reality. Dili kini mahimong tinuod sa atong espirituhanong kinabuhi kung wa kita magtubo, wa kita magasibog sunahan sa atong kinabuhi Kristohanon. If we are not growing and advancing in our spiritual life, di mahitabo nga kining personal sense of destiny mahimong reality sa imong kinabuhing Kristohanon. O usab hinumdumi ang grace orientation. Unsay laingan sa grace orientation? Humility. Ang imong pagpaubos, pagka mapainobsanon, mao na ang laingan grace orientation. You see, ang atong sukod o basihan sa atong grace orientation mao ang Dios ug ang iyong pulong. In fact, it is our personal relationship with God that's the very basis of our grace orientation. Sabtag na. O ayaw sab kalimti katong prinsipyo, the way up is the way down. Ang atong padulngan nga to si taas, mao ang ubos. Mao na ibot sa Visayan. Og timanan sa natong prinsipyo, God promotes the humble but demotes the proud. Bad timing is a result of bad decisions. Bad decisions are caused by ignorance of Bible doctrine. Kung kaya lamang sa pulong sa Diyos, then, mao na, bad timing. Bad timing lagi ang maimuha. Kay kana mo resulta lagi og bad decisions. Now, sa laing bahin, ato ra kung baliko gamay atong i-rewind gamay kadtong mahitungod sa logistical grace. Okay? Kay napay uban nga pagyud makatugkad ang sabot nini. Hinumdum ka ang pulong sa Dios for 365 times diya sa Biblia naga mando kanimo magtotoo, do not fear. 365 times nagasulti ang pulong sa Dios, ayaw kahadlok. Do not fear for anything. Do not be anxious. Now, by the way, ang usa ka magtotoo, murag yun og sa gubangon ba nang iyang kinabuhi kon
wa gid siya pulong sa Dios. Naklaro na gyud nato. Kay mao ra magyud ang kalig-unan nato. Pulong sa Dios. Now, mo bitaw ng kadtubang ingon ta why doktrina man lagi resulta kini sa why doktrina nga sige siya gabalaka, mahadlok, mga balisa. Mo nang ang Lucas 12:20 naga tugon ka nato, but God said to him, "You fool, this very night your soul is required of you, and now who will own what you have prepared?" Kaya ang uban ko na gawa man lagi doktrina ang ilarang gyud sa paghapi-hapi na lang gyud, pahimusla ng kinabuhi ko no. Enjoy life to the fullest kay life is too short. Moro man ang ilang matugkad gyud. So kay kini sila gastor up sila mga unsa treasures dinhi sa kalibutan. Mao na naingon sila niya na they are storing up treasures here din sa kalibutan tungod kay wa man lagi sila doktrina, wa man sila pulong sa Dios nga kakuptan og magamit nila. Amor na. So versikulo 21 diha sa Lucas, so is the man who stores up treasure for himself and is not rich toward God. Verse 22, and he said to his disciples, "For this reason I say to you, do not worry about your life as to what you will eat, nor for your body as to what you will put on." 23, for life is more than food, and the body more than clothing. Verse 24, consider the ravens, for they neither sow nor reap, they have no storeroom nor barn. There is no security apart from God's logistical grace. Logistical grace, may atong tutukan sa kanunay. Kini nga atong gipahimus na daw logistical grace. Kanang imong pagkaon, kanang imong trabaho, kanang imong mga sakyanan, kanang imong balay, kanang imong panimalay, imong mga anak, imong mga kanang ginikanan, imong bana, imong asawa. These are part of logistical grace. Ug ang grabe pa niini kay wa man lagi alam maging taon katong atong mga igsoong magtotoo nga there is such thing as logistical grace. Na itudlo ni nato kay gikan kanas ba gyud huna sa Dios. Okay, unsa man gyud ang doktrina sa logistical grace? Mangutana na sad ka. Kining biblical definition niini mabasa na to diya sa 2 Korinto kapitulo 9 versikulo 8. 2 Corinthians 9:8. Nagaingon kini, God is able to make all grace abound toward you, so that always have all sufficiency in everything, you may have an abundance for every good deed. Onya, we will always have enough for every good deed, and those good works are done through divine enabling. Pinagil yun sa pagpuno sa Espiritu Santo sa atong pagbuhat og maayo. Definition: logistical grace is divine planning. Ang Dios ana ay plano for divine support, divine provision, and blessing. Kaya ang logistical grace usa ka panalangin alang sa imong pagtuman sa kabubuton og tuyo sa Dios ug sa imong kinabuhi. Ingon nga magtotoo, ang Dios nagasangkap kanimo og life support. Life support. We are on God's life support. In fact, the very reason why you are still alive is due to God's life support. Para kung nang tao nga kanang nagaungaw na ang iyang kinabuhi, nagungaw sa kamatayon,
So unsay maka sustenir lang niya aron makalahutay siya sa pag kinabuhi pa, mo ma-extended biyang kinabuhi, life support. Kitang mga magtotoo ana ay life support. Ang Diyos may nagasangkap niya na kung may life support, patay ta. Okay? Logistical grace gibasihan kini diha sa personal nga gugma nato sa Dios nga kini ang personal love of God. Ang iyang gugma ba? Gugma kining personal gikan sa Dios para nimo tao, para nimo magtotoo. So, logistical grace is based on the personal love of God directed toward all believers. Tanan, way pili. Since God is perfect justice, tungod kay siya hingpit mga hustisya, makiangayon man siya, ang iyang support of every believer is perfectly fair. Hingpit yun nga pagkamakiangayon. God is infinitely fair. Ayaw na nakalimti. Ang matag usa ka magtotoo does not get an equal amount. That is not what fairness means. Ang matag usa gets exactly what he needs for his life and his mission. Logistical grace excludes all human abilities. Why labot ha? Di man na nato na. Nga kining logistical grace kanang excludes o dili labot niini ang mga tawhanong mga abilidad, moralidad, talento, ang imong paghatag, ang imong sakripisyo, ang imong pag-alagad, or any other method of gaining or earning God's blessing. Dili na logistical grace. Naon sa may criteria for logistical grace? From the moment of salvation, perfect divine righteousness has been imputed diya sa imong kalag. Roma 3:22. Ug uban ni ana nga hingpit nga pagkamatarong, ikaw nga magtotoo kalifikado sa pagdawat niya ng life support o panalangin. Hinumdum nga kaniya itong grace pipeline. Ako naman hinggi padayag nimo, ipa-klaro nimo nga niya nang higayon nga ikaw naluwas. At the moment of salvation, dungan yun, hatagan ka na sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios, o at the same time na ay tubo, okay, pipeline na itubo nga ginganlan kini in English o grace pipeline. Grasya ka na nga kanang tubuha gikan kana sa hustisya sa Dios, okay, gikan sa iyang pagkamatarong o sa diha nga usa ka magtotoo magkakabot na siya sa iyang spiritual maturity, na siya katakos pagdawat og mga panalangin gikan sa Dios. Ang Dios mubo diha sa tubo o mudahili kini kay kalifikado naman ang usa ka magtotoo. He has the capacity to receive blessings. Ang Dios mubo iyang ihog diha sa maong tubo ug mudahili kini ngadto sa ubos, dili ikaw mo'y tumong kundi ang pagkamatarong sa Dios nga naa diha nimo. Nasabtan ba nimo na? Kay suluban ka na mas hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Okay? Ang Dios mo'y nagmatarong nimo. Dili ka matarong. Tungod sa imong pagdawat ni Kristo nga imong manluwas, gimatarong ka. You have been justified. Okay? Mao bitaw nang hinumdum ka ba tulo ka justification or sanctification, I mean. Tulo ka sanctification, positional, experiential, ug ultimate. Positional sa dihang ikaw naluwas, mo na positional sanctification, gibalaan ka. Ang sunod sa imong pagkinabuhi
sa phase 2 mo na experiential sanctification. Kasinatian nimong pagkabalaan o sa ikatulo mo na ultimate. Mo na kinatumyan, ultimate sanctification. Nabalaan ka na dito sa eternidad. So, justification, na-justified ka, niya ito higayon, midawat ka ni Kristo, o ikaw, daghan naman kag mga ngan diha sa imong pagkaluwas, o usan yan na mong hingpit nga pagkamatarong sa Diyos nga, gisulob diha nimo, o maunay puntarya, maunay kanang abutan niya ng panalangin gikan sa Dios nga iyang gibubo diya sa tubo grace pipeline ug mudahili ka ng mga panalangin nganha sa unsa perfect righteousness nga naa diha kanimo. Okay? Kay kwalipikado ka naman. Kwalipikado na. Mora ang makadawat sa panalangin. Wa pa ka magtubo nawa dili bubo sa Dios ang iyang panalangin diha sa tubo. So mo ka naibot pasabot sa unsa grace pipeline. Okay? Mo ka na giingon nato nga grace pipeline. So ang logistical grace wa ni magalabot sa mga tawhanong abilidad o mga moralidad tanan, talento uban pa dili. So mo kini nga with that perfect righteousness nga naa diha kanimo gisulob sa Dios nimo, ikaw nga magtotoo kwalifikado ka nang mudawat sa life support. Si usa nang kanang lakang nga ikaw makwalifikado sa pagdawat og life support o panalangin. Okay? So ayon na kalimti ka ng grace pipeline. Grasya, tubo sa grasya. Ang logistical grace, wa kini magalabot. This does not exclude. Wa maglabot sa mga karnal o mga reversionistang mga magtotoo tungod kay kanang ambot pa sa atong i-reward ako na kay basig naglibog ka. Ang logistical grace wa ni kay exempt, no. Ambot pa sabot, this does not exclude niyadtong mga karnal o mga reversionistang mga magtotoo tungod kay sila anaa naman lagi hingpit nga pagkamatarong sa Dios, di naman na matangtang. Okay? Okay. By the way, kini bang righteousness nga sulob sa Dios diha kanimo at the moment of salvation? Now, what the righteousness of God accepts nga dawaton, the love of grace, love of God or grace kanang mo panalangin will bless. God continues to supply logistical grace hangtod niya ning higayon nga kuhaon ka na sa Dios gikan ning kalibutan na. Okay? Magapadayon gyud ang Dios sa pag-supply nimo, pag-provide nimo og logistical grace. Iya mo na way hunong ang Dios oy hangtod ka kuhaon na gikan ning kalibutan na. Sige siya buo. In fact, God is in the business of promoting believers. Siya, sige, he's just as if he's tapping his foot, nagahuwat siya. Sige anak, tubo lang. Di na akong giandam nimong ibubo diyan nimo. Tubo lang. Na mo na. Pasiuna ang akong pulong. Unha sa imong kinabuhi. Di ka magmahay. Mao na ang tugon sa Dios. Now, why should we worry? Ano mang mabalaka pa mang nga ang Dios may naga-supply sa tanan nga itong gikinahanglan sa kinabuhi. Kaya ang logistical grace is security, freedom from anxiety. Sabot ka?
So, ang matag usa ka magtotoo, di man ini, matag usa ka natong magtotoo is being taken care of by grace. Ang Dios nagabando sa tanan nga magtotoo, never to fear for anything in life. Lucas 12:23, for life is more than food, and the body more than clothing. O mao na, nagasangkap lagi ang Diyos kanatog logistics. Siya matinumanon sa iyang pag-provide kanatong mga magtotoo, both carnal and spiritual, Huwag pili. Mao bitaw nang na mga magtotoo diha nga negatibo lagi, carnal, reversionista, apan gitagaan pag yun sa Diyos, sangkapan pag yun sa mga logistical grace diha. Unsa may tuyo, be? Unsa may tuyo nga sige paghihapugatag ang Dios og logistical grace bisag maro na nang mao magtotoo. Nahitipas na siya. Reversionist na God. Ngano man sa tuyo sa Dios nga unta siya makadungog, makapahimos sa pagpaminaw sa maing balita sa kaluwasan, o this is for believers, pahimos siya sa pagtuon sa pulong sa Dios, because this is addressed to you, fellow believer. Apan ngadto usab sa mga di magtotoo, gipagkaon po sila sa Dios, pabuhi palagi sila through the logistical grace. Gapahimos man po ning mga dili magtotoo. See? Sa tuyo sa Dios nga unta makadungog sila sa may balitas kaluwasan ug maluwas. Pinagi silang pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Kasabot ka? So, alang kanimo magtotoo, for as long as believers are alive, ang grasya sa Dios takes care of them. Mao ni nagaatiman kanatong mga magtotoo. Tiya mo na. Unsa may atong ikasulti pag yun niya na. Pagkapatinumanon sa Dios, sige lang siya sangkap nimo. Anyat wag gihapon kay wa nimo mo bali wag panungbaling sa ayang tugon nga patunon ta siyang pulong. Logistical grace is always in operation. Nagalihok gihapon until you, fellow believer, leave this world. A believer's spiritual food is Bible doctrine. For a believer's spiritual nourishment, kaligunan, kabaskog sa iyang kalag. So ay ragod kaon og luto o kanon, physical food once a week. Di ka mo kaon sa daily. We normally eat 3 square meals a day. Okay? So ay kaon lang kas-asaw sa kasimana. Unsa may tabo sa mong lawas. Mao pud ang atong kalag. Kung imong pagkanon lang once a week, na makaluluoy ang atong kalag. Huwag kaligon, huwag kabaskog, no energy. Mao na nga unsa makaluluoy ang atong kinabuhi. Mao nang naanay mo hapak nga mga soliran lagi, mutigbabaw dayon kanang popular cliche nga, why did God let this happen to me? Nga maning gitugot man sa Dios nga may tabo sa kong kinabuhi. Dayon nilang baso lang Dios nga wala bagyo labot ang Dios. Tinuyuan na bagyo nila. Okay, Bible doctrine is the very mind of Christ. Timan-an na to na. 1 Corinthians 2:16. Ang 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ug diha sa versikulo 24 niya ng maong libro nagaingon, consider the ravens, they eat anything, for they neither sow nor reap, they have no storeroom nor barn, and yet God feeds them.
how much more valuable you are than the birds. God feeds the raven. So dili pa ka? Anak ka naman niya? Ikaw pa no, anak niya nga dili niya hatagan niya ng logistical grace. Sangkap ang Diyos. Okay? So, dinhi lang una kita kutob sa atong paghisgot nini atong ipadayon ni ugma og gidapit kagihapon ni gala og magtotoo sa pagpakiguban ni atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kini grasya hinatag gisangkap sa Dios kanato, anara kanato mo bahimos batan nini og dili. Okay? Kay grasya man magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong gitudlo ka na mo nining hapuna o nining adlaw. Salamat o Diyos sa imong puno sa Espiritu Santo ka na mo. Hagita kami o Diyos nga kini mahimong tang panalangin sa mong kinabuhi. Dada kami pagbalik din dapita ugma aron sa pagpadayon, sa pagpakaon sa among kalag. Aron kami magmalig-on, magmadinaugon sa among Kristohanong pagkinabuhi aron sa paghimaya kanimo kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.